ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya tigatangem ka ba dong? Nay, dak magaya man dito tersi na maray. Yak pa'y napuutat. Imbag ko nam tasaan ka na idugmam amagmag na. Ay, imbag nga rod Bilibak man kan ka, tama kapag nakalata o reag silsilpon ka. Ay, narwama kun maray. Anya nga ron tigatangem. Ay, umaya man agpalod maray. Umay kalaang aglawd. Ay, kitwin Isumoy day tatirantak. Ay, isurat mo nga ro dun dyan number mo, taludan kan adagos. Nagbayagan ang magmag na dayto a Badong. Jakpay nakalutaw. Hoy, Badong! Partakam ti magna! Way, numayang. Darasam ti magna! Ay, di ka lang makaururay, Mike. Into ko namang gaya man tasilpon na. Bayak kita magnan. Ay, agkusilap ka man ay. Adak lang aruday. Konak nga ibatim da tasilpon mau. Kita man, nagbayag ka na pangimatang iti bagas. Anya, bagas ko na. Ayan je bagas aginatang mau. Nay, bagas ay ating bagatang mo. Bagas, Badong! Inulit-ulit ko pa'y abagas tigatangam. Apay nga'y, nga awan mo't bagas nga awit mau. Ay, nalipata ka bagas gayam, ting bagatang mo. Ay, dayta ka kasi silpon mau. Anya nga'y ti kanin ta ita. Ayan ti kwarta. Tasya man langan ti mapan gumatang. Ay, awanin pinaglod kan. Ay, mapang-ur ka, Badong! Marikwanang. Oh, ada ka. Adda ka di bagas mo dita. Ay, adala ko ka bagas Umutangak man, mare. Imbaon ko ngamin ni Badong ko nga umay gumatang. Sa bali mo tinaramid na. Kano damdamagak no anya tigatangan na. Load ka no. O, dili no dak. Bagas, maray, je pagpagatang ko kenkwana. Ay, kasta aya. Gapoy ti kasi cellphone na. Nalipatan nan tigatangan na. Ay na. Kano nakadumog ang magmagnaga po iti kasi silpon na. Kunak nga rod, kat imbag man, ta saan ang maipadugmam. Ay na, kasta na maray, uray je balay may. Numangmangan, agsil-silpon latta. Uray aginaw, agsil-silpon latta. Iso ang nagbayag amalpas ti trabaho na. Ay, saan ang nasaya at matisobra pa nagsilpon, maray. Ibagbagak day taken kwa na maray. Ang sanak matadengdenggag. Di na ayaan mo apakaalaan iti disgrasya dayta. Ay, nangag mo dyan bagak. Nangagkawang kail. Anya tim bagak. Bawal tag silpaon agmanmaniho iti tricycle. Ibagbagak na ito ikan ka. Tada na disgrasya ili at tricycle driver. Tag silsilpon ngagman manihaw. Sa anak mo't ngagsilsilpaon agdadrive kang kail. Ay rumbang lang. Tapno makaliklik ka iti disgrasya. Apay ngay si kang kail. Agsilsilpon ka mait. Kabayatan ngagsarsarita ta. Kabailak gayam ti agsilpon. Kabayatan ti panagsarita ta. Bangking samait. Integ, Ibagam lang ti kahit mga ibagaban ang ta mangagkamay. ibabam day ta silpon mo. Na. Apay manin. Mangantayon, jak kayat nga adag silpon iti panganan. Awan silpon ka, wantay. Yangkel Agbili ka, Inteng. Agsilpon ka, wenno mangan ka. Mangan Ibabam day ta silpon mo, kunak. Ibabam kami na ng kail. Denggemot ati bagbagan ni antay. Oh, di nakapangan ka anaimbag, taawan disturbo a cellphone. Ay, dabsugak Pudno dyan bagbagan ni antay. Asan ang nasayati sobra pa nagsilpaon. Ayan nga ti silpon ka. Day, apay abirukab, Kaya silpon ko nga rod. ha, aginaw ka. Aginaw. Ay, kwarog. Sika, ti aginaw. Ay, sika ti aginaw, Inteng. Tasumak daw ni Kwarog. Na, sapay nagrigat ti aginaw. Na, Jack, ito di cellphone mo. No saan ka nga aginaw? Wanantay, saan mo pa nga ito ti silpon na? Agbibingay tayo iti trabaho dito'y balay. Saan amabalin asyak laag? Badaw,
Badong! Awan pa'y matpulos na imulam. Aguray ka nga min ah. Nakatugaw ka laang mat ngagsilselpon kita. Aguray ka nga raw. Nagadoon tinaimulak. Saan ka pa'y mat anak karugay? Ay unay mo dahi tuyan, ungit nga ungay. Oray dito'y bangkag agsilselpon kalapa. Unay mo dahi tangaramid maun. Reklamo ka la reklamaw. Ay maumaking ka na Na, tasi kapay tadaganas ng agongang. Ay, yakamaw no niya teramidag kinibadong kaumaray. Sobra ti panagsilpon na. Ay namare, kastamot ti parikot ko kan ni Inteng. Ang saan itan? Jack ipalubos nga agbalin asadot gapo iti cellphone. Ong tamaray. When alaak ti cellphone na. Isublikan kwa na, numalpas na dagiti trabahon na. Ay, jakmet nga rod maaramid day takin ni badong kaumaray. Nay, apay kit din asaan, Kano nakagalot di cellphone na Jessica na. anya, ay unay matdaytan. Wun maray. Sapay galot tinuang di panggalgalot na. Na, sigurista at talaga ni Pari Badong. Pare! Apay paray. Ay, tingamot ti kalsada ti pagpagnaamaw. Ay muna niya. Diyan mo na puta na nakapatingak mo gaya man. Agsilsilpon kan ngamin. Ay di naman dilawan paray. Padam mo ni tuyang ka. Ay, delikado ngamin ti magmag na nga agsilsilpaon. Ay kabaylak ti magnang agsilsilpon paray. No nga, dalugan akila at alumabas. Ay kitlis siya ka. Aha, isardeng mo ti agsilpon amagmag na. Ay di naksuruan paray. Na, Saan nagapunta si kati kapitan, nalalayang kakangamsyakan. ay palpalagipan ka nga raw tapno di ka maisagmak. Saan na ka may sagmak paray? Baybayan nak man laeng. Ay, lumabas at tricycle. Ay. Ay, amo ka paray. Saan na masapol ngay bagam? Aglisya ka. Ayan ti cellphone mo, Inteng. Indulin kon. Amok ano mangantayon, idulin kon. Nasaya at matamom. Di ko arugay. Ay napanagpasada. Mangantulatan inton sumangpay. Ay, mga tangaro din dungo. Sakbay ti pananganta. Ipalagip ko pa'y ken ka asikat aginaw. Ken agsakdo ita. Tawan ni Kwarog. Nagadumat na tanga aramide kon. Agreklamo ka? Kayat mo talaak dya cellphone mo. Kat saan kon nga itadgan ka? Agreklamo aya. Unan, aramidak to. Nasaya at no agkinaawatan ta. Intay. Anya mo ti kastuyan. Apay nga awan tilod mo ngay. Naibos nga raw. Makaungot ka kat kanyakaw. Ay agrikap kalangan, no kasta mo ilaing. Ay, jak man laglakon itilaw tap no awan pagludam. Ay yung awat. Nagado ni tatirsi na pagludak. Adayumat. Ay uray, anusa ka? Nagpudot pa'y. Uray, danunay. Uray kasanupay, tikadayo na. Bilibak mo't iti anus mo, nulod ti pagsasaritaan. Siya pa'y matikunan. Maanusam pa'y ti saan amangan, basta aglod ka laang. Badong! Ay, Badong! Apay aya. Inalam jay kwartak dito'y pandagtipungan ka. Ay, kwartam na jay. Pinaglod ko na. Anya, nagko na paglod mau, kat igatang itikanin taday jay. Ay awanin No kasta, mabisinantan. Mabisinan nga. Awan ti gatang ko itikanin ta. Paggatang itikanin taday jay, Badong. Bayamaw na mabisinan ta. Tinapatay gadalod kaun. Uray agsilpo na kaun ngagmalmalay. Urayak man dito'y tersinam ni Badong kaumaray. Napanan na aya. Napan nagpalaw ijay bangir at tersina. Ay wun tatinakderak jay sao kasaan akon ngaglako itilod. Deh, isunsamot tanday tamagmag na. Kita amaray. Nagbuntog amag na, tanakadumog nga silsilpon. Day tati pakaalaan iti disgrasya. Imbag ko tawan dadakkel abato di takalsada apakaitib kulam na.
Inkabagaan tanay, nagpatingan. Bayam, di nagtumula denggan. Nay, ada sumunga da tricycle. Ha? Badaong aglisi ka! Ay po, nay mo dahi panangkit-kitam kanya akong kuwarag. Una, tamakaungatakan ka. Si kapay mo, tadaganas na makaungay. Kit si kalangaro din tinang dungpar kanya. Di kamot ngamin naglisay. Aglisi ako nga madakamutain. Pagsaritaan ta dahito iti sangwanan ni Uncle Kaw. Ay ko na sa yata. Intan, yung barangay hall. Nanano ka, Badaong? Nanano nga, awan Mike. Dahito yung tricycle ko tinakupit aw. Ha? Ay, wan! Pakakitaan, adaan una yan, tricycle mo, kuwarag. Ibal lang mau. Pinangkantsawan nakpay ni Tata ba daw? Ibalang ko kanon dahito yung tricycle ka, Wangkail. Kitpod no mo ta. Iso, pay, tinakupay, hindi na dungpar na. Okay. Uston, saan kayo naglaban pay? Makatantano ka talaga ng kail. Magmagnak lang, Mike, hindi kalsada paray. Kanya nga'y kumatibasol ko iyay. Busina kan ka, ngagpaigid ka. Ngam nagnakamot iti tanga ti kalsada. Diyak nga ron nang nagdebusina. Ay, tag silpon kagayang pare. Iso di mo nangag. Nagpigsanto pa iti busina. Oh, Nagpisa ya. tamla na dlaw na pigsa. Ay, napigsa talaga ti busina. Ngam saan ka nagpaigid. Kasanungayin da ito'y tricycle ko anak ko, Pate. Ay, napay nga paiso aya. Nga iso tinakupay. Agsilsilpon ka nga raod. Apay, damagam pay laang. Ay, bayadan na ni pare ba nung tipagpatarimaan mo ko raw? Anya, bayadak na itakarag-karag at tricycle ni Kwarag. Naa. Siyak lang nga ro din, tinumpar na. Engem ka ba ilam nga rod at tarimdan? Apay kidi na saan nga'y. Naglakalang mo ita martilway. Naa. Oh, nangag mo ang kail. Martilyuan na kano ti tricycle ka. Apay aya nga gungungit niya. Kahit sa anak mo tanananaw. Diyan mo tricycle ni Kwarag, tinakupay. Agrasyon ka pa lang. Kasanaw, nudakkel atrak jelim mabas. Ay, wala niya. Sika at tinakupay. Imbag ko nam, tadyay lang tricycle ni Kwarag, tinakadungpar kanya. Iso asaan kan nga agsilpawn. Dili. Apay nga inagaw mo dito silpong ko nga'y. Nasaya at mo, tasaan mo nga intalay, di ta sikat mo. Ay, wait. Nalipat ang agpaiso ngayon tali ah. Ay, isublim kanya dito. Ay, mayat na tricycle mo at tinarimaan ni pare ba daw? Unang kail, mayatay. Kasla may mayat pay itan noon. Unang kail, kunak no saanin ngagbalay. Eh, nalaing gayam ngagtarimaan ni pare ba dong ah? Ay, nalaing. Minarti-martilyo na lang mayatay. Aw, danggam ti andar na ah. Pwede, mayat ah. Naglaing talaga ni Tata ba daw? Oh, danggam ti andar na kaslag kang kantaaw. Addan lakok allowed ka ba dong? Anya itayan, di number mo. Nay, nagkunakin kang umayak agpalaw. Ay, saan ka nga, Glod? Bagas, di umay kugatangan, maray. Lakwan na ko, nadagaws, di may sa akilaw. Tanay, inurasan nak ni tuyang ka, umay gumata. Ay, inurasan na kan? Awan pa'y kayo din dyan, silpon ko na. Diyak mo, sa dino tinang idulinan na. Ay, kat nasayat mo't ano indolin ni Marito yung di silpon mo? Ito na lang ka na, no nawaya ti oras kang panawang ka. Imistrik taon ni tuyang ko, maray. Maya, tapno madisiplinaan ka. Ay, tatabadong. Saan nga min anasaya at ti sobra apa nag-cellphone? Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binowe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540
kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay.